Nunod sa dakong bangod nga nasinati sa Northern Cebu tungod sa bagyong Bising, motorbangga paingon sa Bantayan Island nalunod. Luwas na hinoon ang duha ka mga mananagat. Si Luan Merondina sa report. Nakaluwas sa diriyot nga kakuyaw ang duha ka mga mananagat nga sila si Redemptor Cueva, 54 anyos, ug Archie Mamposte, 25 anyos, human malunod ang giluan ng motorbangka. Alas 11:30 kagahapon sa buntag, milawig gikan sa Look, San Remigio ang duha paingon sa Bantayan Island. Apan mga 200 metros pa lang gikan sa baybayon, nakasugat sila og dagkong bawd, hinungdan sa pagkalunod sa gisakyang motorbangka. Maayo na lang kay nakalangoy sila pagbalik sa baybayon ug na-recover usab nila pagbalik ang nalunod nilang motorbangka. Sukad pa niadtong Sabado sa gabi, gidid-an na ang mga sakayang pandagat nga makalawig human malakip ang amihanang bahin sa Subo sa mga dapit nga gipaubos sa Signal Number 1. Hangtod karon, wa pay mga biyahe nga gitugutan ng Coast Guard. Subay niini, moabot sa 129 ka mga pasahero ang padayong na-stranded sa upat ka managlahing pantalan sa amihanang Subo. Base sa pahibaw sa CDRRMO sa Danao, gipahimutang sa Danao Central School ang mga na-stranded nga pasahero ug gihatagan og pagkaon. May 56 ka mga rolling cargos ug 11 ka mga passenger vessel ang wa tuguting makabiyahe. Sukad usab niadtong Sabado sa alas 5 sa hapon, kanselado gihapon ang tanang mga biyahe sa pantalan sa Metro Cebu. Kay way kapaulian, padayong nagpasilong sa pantalan ang 55 ka mga pasahero, lakip na ang banayng Binaloga nga padung unta sa Surigao. Gi-inform mi gapon mga kanselado mga alas 5 na sa hapon nya na timing na pud mi diri alas 4. Mo ta padayon na lang mi diri antud sa ano sa ani mo balik ang kuan. Biyahe sa barko. May 8 usab ka mga rolling cargos ug 6 ka mga passenger vessels ang wa tuguting makalawig samtang may duha ka mga vessel usab ang mipasilong o mihikling lang una tungod sa dagkong bawd. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.